Hallelujah. Praise God. Dalay ko ng Diyos. Karon padayon kita sa paghisgot sa istorya ni Job. Hisgutan nato ang kabahin sa iyang asawa, ang kabahin sa ilang kaminyoon. Ang usa ka kaminyoon usa ka sagrado nga butang nga gibuhat sa Ginoo nga diin hiusahon ang duha ka tawo. Usa na lamang kamo sa plano sa kinabuhi, ug usa na lamang kamo sa mga paghigugma ug pangunahuna. Pero sa atong makita sa istorya ni Job, sa diyang si Job nag-struggle o grabe nga kalisod after nga na-experience niya ang losing of wealth, losing of health, and even losing of kids. Here it comes. Nag-withdraw sa support ang iyang wife diha kaniya. Usa ka sakit nga pangitabo sa kaminyoon. Diin sa diyang mag-struggle kita sa kalisdanan, mawa ang tao nga atong gituhuan, nga atong ikauban, ug mo cheer up ka nato. Mawa ang tao nga gituhuan nato, nga mo pahid sa atong luha, ug mo ingon ka nato nga padayon lang. Sa usa ka minyoon usahay, sa diha nga madawon ang imong partner, ang iyang kauban o iyang asawa or bana, moingon kaniya sa mangguna nimo. Adunay blaming nga mahitabo. Nga samara nga imong giduot pag-ayo ang maong tawo nga daw naman gani na siya. Ang kapagtiayon labi na sa asawa, mahimo siya nga usa ka reservoir sa iyang bana. Sa diha nga ang usa ka radiator muinit nagmaayo ang sakyanan, aduna kanay tagong bahin nga reserve water o gitawag reservoir. Kana siya may mudagan ngadto sa radiator para ma-neutralize ang kainit. Ingon ana ang mahitabo sa usa ka asawa o sa usa ka bana. Sa panahon nga ang partner nimo adunay kalisod, anaa ka, muhawid siyang kamot nga moingon, padayon lang, magampo lamang kita, ug maghawiray kamo sa imong kamot, gatuo gasalig nga aduna pay umaabot nga kahayag diha sa kangitngit. Ingon ana ang mahitabo unta sa kaminyon, dili siya mag-blame, dili siya mahimong one-sided ang problema, tungod kay kauban man kamo sa paghimo niya ng maong problema. Kung unsa man galing ang solusyon, kana ubanan usab kaninyo. Atong pilion ang tao nga atong nakauban karon. Siya manggaling atong nakauban sa pagkatawa, siya usab ang makauban nato sa panahon nga ikaw aduna sa kalisdanan. Pilia usab siya sa panahon nga gusto kang mubangon. Ug mahimong ta siyang panalangin kanimo, nga mahimong nimong testimonya nga kining maong tawo nga gihatag sa Ginoo kanako. Siya gayud ang giandam niya nako nining maong sitwasyon para ako madasig pagbalik diha sa pagpangalagad ug pagtuo nga ang Dios magahanay sa tanan. Dalaygon ang Dios, dalaygon ang mga kaminyoon nga gihiusa diha ni Kristo. Ug pagdayon sa paglig-on mga igsuon ko. Hallelujah.